Karong adlaw, mo ni ang inyong training mga agents. I-testa mo karon. Boss, ano mang giningan? Di man mo tingog si Jikoy. Ay, kanay iyang buhok, ano ning kulot, na kurintihan mangguna. Nya kanyang tingog niya, wa na katingog, kay nakatulon og... Di na lang ko mo mention. Ay, kabuang mo tayo. Ay, ayaw, puyo. Paminaw mo mga agents. Pag seryoso mo, kay dili sa tamo ibutang sa misyon. Karong adlaw, i-training tamo unsaon paggamit og pusil. Labi na ka, Agent Jikoy. Pataka ra kag mabuto atong yagi na iko si Agent Tamulag. Ug Agent Tamulag, mo na ni chance nimo karon nga dili po magpataka og screen. Paminaw. Ay, sorry boss. Kini nga akong magipanggunitan karon mga bagings ni. What? Ibutang ni ninyo sa inyong tuong nga kamot or kung walhon mo diri sa wala. Nya paggunit mo pusil, unya mag sharp shooting ta karon gamit ng baging para mubuktat ang inyong paminaw. Sala. Agent Jikoy. Sige mga agents, isuot na ninyo kay magsugod na ta sa atong sharp shooting activity. Dala ni mga Invictus. Ay, tracker na eh. Dala na kung ano man. Mama, manggo ka. Mama itong dala na to. Kaya itong i-track sila Agent Ray. Ay, tama na yun. Asa naman? Ay, sa area. Itong ginabutangan na to ba? Yung ka, gidala ni mo. Gidala lagi na to. Puro na ito ano. Puro ato na to ta. Tara, tara to ta. Tara. Mag-unsam ta dari boss. Agent Damulag, Agent Jikoy. Mo ni ang firing range diriya sa ato ang secret group. Kailangan maigo ninyo tong pula. Kailangan masanay mo unsaon pagpusil. Naina ni mo kurma ko. Ay, mura magag sa Pedro Pindukoy. Uy, ayun. Tama na, agent. Tama na. Tanawa ko yung mga agents ha. Pusilon ako ang target. Kana inyong mga sandubag. Inyo. Sa una, nagtraining po ko ana. Paragaan lang ang pag-shoot. Sa karon kay baguhan man mo, musuot sa mo ana. Pero ako, hustler naman ko. Tanawa ninyo. What? Unsaon ako pagtira nga na may cameraman. Cameraman, dapin. Dapin. Tunggu si Dio. Lawan ninyo ha. Lo. Awa. Lo, yawa dyan uy. Pangag bay.